Mayang adlaw mga higalag mga kaigsunan. Niya sab kita sa atong pagtuon sa mga pulong nga atong makaplagan diha sa balaang kasulatan. No, sa ato ang topiko nga may nabilin ka ba nga masaligan? Kini nga pangutana mga higalag mga kaigsunan, mao kini sa kinatibuk-an nato nga pagtuon. Og ang ikaunom nga pangutana mao kini, gusto ba ang makasaysayanhong mga pahayag sa Biblia? No? Sakto ba sa lain pagkasulti ang history, no? Makasaysayanhong mga pahayag sa Biblia? Ingon din mga higalang magigsunan. Ang Biblia nagaingon, ako ang Ginoo nagsulti sa pagkamatarong. Ako nagpahayag sa mga butang nga matarong. So, ang balaang kasulatan gapa sabot pag-ayo nga ni kanato nga ang Ginoo nagsulti sa pagkamatarong, no? Unya ang Ginoo nagpahayag sa mga butang nga matarong. So kung imong tan-awon pag-ayo sa Isaias 45 bersikulo 19 na siya ato gayod kana nga mabasa mga higala. So sa mao nga pangutana nga husto ba ang makasaysayanhong mga pahayag sa Biblia? Ang tubag mga higala, eksakto kayo. Usahay ang ebidensya tingali wala pa magamit aron mapamatud-an ang pipila ka mga pag-angkon sa kasaysayan nga makaplagan sa kasulatan. Apan ang ebidensya balik-balik nga mitungha nga nagpamatuod sa pagkabalido sa balaang kasulatan. So, balido ang gisulti mga higalang mag-igsunan. O kini nga mga musunod nga mga atong pagatun-an, atong hatagan sa pagtagad, no? Ingon pa din mga higala. Una, no, sa maong pangutana, sulod sa daghang mga katuigan, ang maduha-duhaon nag-ingon. Katong mga tao nga maduha-duhaon kayo nga ang Biblia dili kasaligan kay tungod kay kini naghisgot sa hitihanon nga nasod, Deuteronomio 7:1, og sa mga syudad sama sa Ninive. Hunas 1 og 2, no? Hunas 1 mga bersikulo 1 og 2. Og Sodoma sa Genesis 19:1. Ang tanan nga ilang gilimod nga naglungtad sukad apan karon ang modernong archaeology or arkeolohiya nagpamatuod nga kining tulo nagalungtad gayod. Ang uban nagauna nga wala ni sa kining gipangisgutan sa Balang Kasulatan, wala ni nga mga nasod, no, wala ni nga mga lugar, apan ang arkeolohiya nagpamatuod nga kining tulo naglungtad gayod. Ang ikaduha, ang mga kritiko usab nag-ingon nga ang mga haring Belsasar sa Daniel 5:1 ug Sargon sa Isaias 21 wa pud ni sila maglungtad. Sa makausapa ang ilang paglungtad sukad na pamatud-an usab mga higalang mga kaigsunan. So naagyod nag-exist kining mao nga mga hari mga higala, no? Si Belsasar ug si Sardon mga higala mga kaigsunan. So Sargon. So ingon din mga kaigsunan sa dugang ikatulo, no? Ang mga maduha-duhaon miingon nga ang record sa Biblia ni Moses dili kasaligan tungod kay kini naghisgot sa pagsulat, no? So sa Exodus 24:4, murag sa laing pagsulti ni adto nga panahon na ang pagsulat, no? Og ang mga ligid nga mga sakyanan. So sa ato nga ni adto nga panahon sa Exodus 14:25 dunay mga sakyanan nga dunay mga ligid na. Ang ilang giingon nga wala pa siya sa iyang panahon, karon nibal-an nato nga naadi ay ni anang panahon na. Ang ikaupat, sa usa ka panahon, ang 39 kahari sa karaang Israel ug Huda na ilhan lamang gikan sa record sa Biblia. Busa ang mga kritiko nagduha-duha sa ilaang paglungtad. Apan sa dihang ang mga arkeologo
nagkakaplag og independenteng karaan nga mga record nga naghisgot sa daghan niini nga mga hari. Ang record sa Biblia na pamatud-an tukma gayod mga higalag mga kaigsuonan, no? So, husto ba ang makasaysayanhong mga pahayag sa Biblia? Exactly mga kaigsuonan, eksakto o eksakto gayod. So niining mao nga adlaw atong gikalipay nga ang Biblia nagpamatuod sa iyang gisulat. Ang kasaysayan o ang history mga higalag mga kaigsuonan nagapahayag gayod sa Biblia. Ang Dios magapanalangin niini kanatong tanan.